Guys, namin diri sa kon guys, Santi guys. Pwede ni upan guys. Ang lamig ng panahon dito guys. Ang ginaw-ginaw. Ginaw kayo guys. Pwede pan, namin pan guys. Si Santi guys. Kayo dito mga diri guys. Pangati guys lah. Nawa sa Santi guys ay. Santi. Ini guys. Nawa. Anong init to? Anong init? Sige. Mapil ka ba? Aka paingon. Pwede. Pwede matladin. Iya. Dipilih yung paret mo. Kan? 300. No. Ano pang malamig na gabi. Malamig na gabi. Gabi. Malamig na umaga. Ang pangalan ko. Ang lamig. Alitag pain. Mo na yung supi deh. Siguro mo ka na. Ini video. Video pala daan.